Hingpit na nga ipatuman ng usa ka metro nga social distancing sa Mactan Police Station sa pagdawat unya sa ilang mga kliyente. Samtang kapulisan may apod-apod usab og mga relief packs. Si Faye Marie Dumabok sa report. Sa dayon ni Mugsod sa Mactan Police Station sa siyudad sa Lapu-Lapu, sugaton kag pulis bitbit ang alcohol ug sanitizer nga ispray sa imong mga kamot. Sprayhan usab ang kuptanan sa pultahan sa matag higayon nga dunay musod o gawas nga tawo diha sa police station. Sa dayon ang sud dili ka na direktang makaduol sa desk officer kay may PC nga giali usa ka metro sang distansya. No face mask, no entry usab. So na may uban nga mga regular nga wakadalag face mask. So kami maoy mo provide kimuhatag mi og face mask. Di man dito kalikayan pod nga daghang mo visit dire. So nag kuan lang gud mi nga tulo lang gud kabuk ang makasulod, then ang uban ana natay gikuan na tent, i-provide na tent sa gawas kay katong waiting. So tuwa na to gibutang sa may tent. Samtang dili lang higpit ang pagpatuman sa lagda niining giatubang nga suliran sa COVID-19 sa mga pulis. Apan kini mga pulis sa Mactan Police Station ang nangita og paagi nga makapadayon sa ilang programa nga mao ang Sandurot 2 program. Apan imbis nga feeding program, nipalit sila og mga relief packs aron ilang mahatag ngadto sa ilang mga beneficiary. Tag 5 ka kilong bugas, 6 ka noodles, 6 ka dilatang corned beef, beef loaf og sardinas. Kay na wala man na, so amuan na lagi house to house na lang po na mo pagpanghatag. Oo. Ipadayon gid diha. Gipadayon gyapon na mo, so ang pag instead nga magpundok ni feeding, so wala na lang. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.